ang mga luha ni Jesus dili alang sa iyang kaugalingon. Mihilak siya alang sa linibo nga malaglag sa Jerusalem. Ang uluhan sa atong mensahe, ang paglumpag sa Jerusalem. Ang mga panghitabo ni ining chapter, makapausab kini sa imo ug sa akong kaugalingon. But before we talk about the center of this message, let's know for a moment the meaning of the word prophecy. According to Cambridge Dictionary, it is a statement that says what is going to happen in the future. And the Encyclopedia Britannica offers also a very similar definition, describing prophecy as a statement that something will happen in the future, a prediction. As we open the book, The Great Controversy o Ang Dakong Away, the first chapter of this book, we can find 4 significant events. Okay? Ang una, natuman ang propesiya. Ang masupilon nga Jerusalem. Gitugyan ang Israel ngadto sa pangulo nga limbungan. Ang ikaupat, ang mga pasidaan ni ining naghinapos nga kapanahunan. Unsa ang propesiya nga natuman? Sa unang pahina, atong mahanduraw si Ginoong Hesus didto sa tumoy sa bungtod sa Olibo nga nagtutok sa Jerusalem. Ug niingon sa Lucas, diri sa Lucas 19. Okay? Lucas 19:42. Nagingon kun unta bisan karon nahibalo pa lamang ikaw sa mga butang nga maoy pasikaranan sa kalinaw. Apan natago kini karon gikan sa imong mga mata. Kay ikaw pagahil abdan ra sa mga adlaw nga ang imong mga kaaway magapakural og yuta libot kanimo ug ikaw pagalikusan ug pagapiiton sa tanang dapit. Ug igapusdak ikaw sa yuta, ikaw ug ang imong mga kabataan sa sulod kanimo, ug ang dili nila, ikaw binlan og usa ka bato nga magapatong sa bato, kay ikaw wala man makaila sa panahon sa pagduaw kanimo. Niadtong higayuna, samtang gisulti ni Jesus kini nga mga propesiya, murag dili katuuhan nga kini matuman. Jerusalem was once an incredibly beautiful city. A city specially favored, protected, and blessed by God. Dili gayon ikasaysay ang katahum ug kalig-on sa mga patukuranan. Makita sa dayag ang iyang kaanyag nga nahimutang taliwala sa mga tanaman ug mga kaparasan. Siya gipalibutan kini sa mga lunhaw nga mga bakilid ug gidayan-dayanan sa naghagdan-hagdan nga mga bungtod ug tag-as nga mga palasyo. These magnificent structures of the temple, the great walls made of marble, glistening as white as snow with a strong gates of gold. Kini nga syudad pinasidunggan sa Dios, labaw sa tanan dinhi sa yuta. Iyang gipili ang bukid sa Sion nga mamahimong iyang puloy-anan. Nag-ingon dinhi sa Salmo, alright? Kapitulo 48, versikulo 2. Chapter 48, verse 2. Matahom sa gitason, ang kalipay sa tibuok nga yuta, mao ang bukid sa Sion, ang syudad sa gamhanang hari. You know, while gazing down upon his most beloved Jerusalem, the heart of the Redeemer was overwhelmed with a sudden and mysterious sorrow. And that's why the Bible says in Luke chapter 19, Luke chapter 19, verse 41, ug sa nagkaduol na siya, ug sa pagkakita niya sa syudad, kini iyang gihilakan.
Unsa man di ay ang nakita sa Dios sa unahan. Unsa man ang mahitabo daw dili malumpag nga syudad. Gikan sa tumoy sa bungtod sa Olibo, nagtutok si Jesus sa Jerusalem. Apan samtang siya naglantaw sa katahom ni ining maong dapit, ang iyang kasing-kasing napuno sa hilabihan nga kasubo. Kasakit ug dili kapugngan nga kagulanan. The Son of God was in tears, not of ordinary grief, but of intense, uncontrollable agony. Unsa man gayud kaha ang hinungdan sa paghilak sa atong manluluwas. Sa atong tawhanon nga panghunahuna, siguro makaingon kita nga nihilak si Jesus tungod kay gibati niya ang tumang kabalaka sa iyang kaugalingon. Tungod kay samtang dito siya sa ibabaw sa bungtod, iyang nakita ang Getsemani, ang dapit diin iyang masinati ang tumang kasakit. Sa unahan, iya usab nakita ang Kalbaryo, diin didto siya pagalansangon. Maubagayod, kaha kini ang iyang kikagulan, mga kaigsuunan? Dili. Mga pinalangga kong kahigalaan, ang mga luha ni Jesus, dili alang sa iyang kaugalingon. Mihilak siya alang sa linimbo nga malaglag sa Jerusalem. Ang iyang mga luha tungod kanila nga iyang gianhi aron panalanginan o luwason. Abi ninyo diha sa Jeremiah chapter 17:21 to 25. Nagahisgot kini sa pagsupak sa mga Israelitas. Ingon dinhi, unta kung ang nasod sa Israel nagpabilin nga matinud-anon sa ilang pagsunod sa mga balaod sa Dios, ang Jerusalem magpabilin unta nga pinili sa Dios hangtod sa kahangturan. The Israelites wala nagtuman sa balaod sa Dios. Ilang gilapas ang kasagrado sa adlawng ipapahulay. Gani gihimo nila ang pagmigosyo bisan sa adlaw nga balaan. The second event perfectly illustrates God's compassion toward the rebellious city. Atong subayon kini nga panghitabo, mga higala ko. Ang ikaduha, ang masupilon nga Jerusalem. This is the second event. Now, ilang gisalikway, ang grasya sa langit, ilang giabusuhan, ang pribilehiyo, ug ilang gitamay ang mga kahigayunan. Nag-ingon din sa Chronicles, 2 Chronicles 36 verse 15. 2 Chronicles chapter 36 verse 15. Ang Dios nagpaadto kanila pinaagi sa iyang mga sulugoon, mga mingbangon, mingbangon pagsayo ug nagpadala tungod kay siya may kaluoy sa iyang katawhan ug sa iyang dapit nga puloy-anan. Bisan pa sa mga pagsalikway, pagtamay, pagrebilde ug pag-abuso sa mga pinili nga katawhan sa Jerusalem, ang Dios nagpadayag gihapon sa iyang kaluoy ug nagpadayon sa iyang paghangyo. Ang iyang kaluoy labaw pa sa usa ka labing mapinanggaon nga amahan alang sa iyang anak. Diya sa Exodus kapitulo 34 versikulo 6. Exodus 34 verse 6. Si Yuba usa ka Dios nga maluluy-on, mapuanguron, mahinay sa pagkasuko ug madako sa mahigugmaon nga kalulot ug kamatuoran. Apan pakyas ang mga pagsaway, pagpakiluoy ug ang pagbadlong kanila. Ilang gibiay-biay ang gipadala nga mga sulugoon sa Dios. Ilang gitamay ang iyang mga pulong ug ilang gipanamastamasan ang iyang mga manalagna. Very bad. Bisan pa niini, wala pa gayud ni surrender ang atong manluluwas. Iya gihapon nga gipatigbabaw ang iyang kaluoy sa mga katawhan nga iyang gipaboran ug kanunay gipanalipdan. What a great privilege, brethren. He sent His only begotten Son, Jesus Christ, aron mao mismo ang magpakiluoy sa mga dili mahinulsulon nga katawhan. Sulod sa 3 ka tuig, ang Ginoo nagduaw sa mga tao nga nagkinahanglan sa iyang pag-amuma. Nagapang-ayo sa mga gisakit sa yawa. Giayo niya ang mga buta, iyang gipalakaw ang mga bakul, giayo ang mga bungol, ginluan ang mga sanlahon, bisan gibanhaw pa ang mga patay.
ug giwali ang maayong balita ngadto sa mga kabos. Ug ang tanan iyang gitawag sa iyang maluluyong tingog nga nag-ingon diha sa Mateo. Okay, brethren, basahon nato Mateo 11:28. Ingon diha, umari kamo kanako, kamong tanan nga nangabudlay ug nabugatan ug papahulayon ko kamo. Walay bisan usa nga iyang gibalibaran sa mga nangita sa iyang grasya ug kaluoy. Bisan pa man nga ang pagpakaulaw ug ang pagtamay maoy iyang naangkon sa matag adlaw, nagpadayon gihapon siya sa pagkinabuhi aron sa pag-alagad sa mga panginahanglan ug sa pagpagaan sa mga naalaot nga katawhan ug sa pagpakiluoy kanila sa pagdawat sa gasa sa kinabuhi. But Israel, what happened to Israel? They turned away from his best friend. Ang iyang pagpakiluoy, ang iyang gugma nga tiunay, gitamay o giyaga-yagaan. Ang iyang mga tambag, giyamiran. O ang iyang mga pasidaan, gibiay-biay. Ang musunod nga mga eksena mao ang labing makasusubo nga panghitabo sa kasaysayan sa Jerusalem. Mao ang pagtugyan. The third event, gitugyan sa Dios ang Israel ngadto sa pangulo nga limbungan. Unsay giingon ni Ellen G. White? Sa takna sa paglaom ug pagpasaylo kusog nga milabay, ang kupa sa kasuko sa Dios nga gipugngan sa dugay ng panahon hapit na mapuno. Ipadayon pagid siya pag-ingon, siya nga mao lamang ang makaluwas kanila sa ilang dili matukib nga kalaglagan, ilang gipasipadan, giabusahan, gisalikway o gipalansang sa cross. Ug sa dihang nagbitay na si Kristo sa cross sa Kalbaryo, ang adlaw sa Israel ingon nga nasod nga pinalabi ug pinalanginan sa Dios natapos. Ang kagahi sa ilang kasing-kasing mga higala ko, ang ilang pagdumot o ang pagminaldito ngadto sa mga tinun-an ni Ginoong Hesus, ang ilang pagpasipala sa anak sa Dios o ang ilang pagsalikway sa katapusang tanyag sa kaluoy mo'y hinungdan sa ilang kalaglagan. Gikuha sa Dios gikan kanila ang iyang panalipod. Gikuha niya gikan kanila ang iyang gahom sa nagapugong kang Satanas ug sa iyang mga manulunda sa pagdaot unta kanila. Ug ang nasod gipasagdan diha sa pagmando sa pangulo nga ilang gipili ang pangulo sa tanang limbungan. Do you know who he is? Sa dihang gibiyaan na sa Dios ang Jerusalem ug ang iyang gitugyan sila sa pangulo sa tanang kadautan nga si Satanas, nawala na ang kasiguruhan sa ilang kinabuhi bisan diin nga dapit ug dihay mga pagduda diha na nagsugod pagduda, kasina, pagdumot, kagubot, pagrebilde ug pagpatay. Ang managhigala magbudhianay na sa usag-usa, ang makakaparintihan magdinautay, ang mga ginikanan magpatay sa ilang mga anak ug ang mga anak sa ilang mga ginikanan. Grabe na gyud kadautan. Ang mga pangulo wala na'y gahom sa pagpugong sa ilang kaugalingon, nahimo silang mga hari-harion. Nidawat sila sa mga bakak nga mga pasangil, batok sa mga inosente, ug ang mga bakak nga mga sumbong naghimo sa ilang mga kinabuhi nga walay kasiguruhan ug pinaagi sa ilang mga binuhatan, sila nagaingon sa Isaias, okay? Isaiah 30 verse 11. Himua nga ang balaan sa Israel, mupahawa gikan sa among atubangan. Then God granted their wish. Satan has become the leader of their country, and the highest civil and religious governments are under his rule. Gisalikway sa Israel ang Diyos nun nga panalipod. Wala na'y kalipay ang Jerusalem. Ang mga dugo sa mga patay, nagpapula sa mga kadalanan, samtang ang mga langyaw nga kasundaluhan naglumpag sa iyang mga paril ug nagpatay sa iyang mga katawhan sa panggubatan. If you can see the picture
all the prophecies of Christ about the destruction of Jerusalem have come true. Usa kadto ka makasusubo nga talan-awon. Ang tibok tumoy sa bungtod nga maoy nagmando sa dakbayan, misilaob sama sa usa ka bulkan. The structures collapsed one after the other and were swallowed up by the receding abyss. The roofs of cedar are like sheets of fire. The towers of the gate are burning. Daghan ang nangluspad tungod sa pag-agulo sa kasub-anan, mga higala ko, pagkangilngig sa maong eksena. Ang mga talugtog misiga, ang mga turi sa ganghaan nagdilaob sa hatag-as nga mga haligi sa siga sa aso. Ang mga kasigbit nga mga bungtod nagdilaab. Ang mga makusog nga singgit sa mga Romanon, nga mga sundalo nga nagadagan ngadto ug nganhi naghaguros ang mga kalayo, ang panagsinggit o panagminatay, daghan ang mga katawhan nga himalatyon tungod usab sa kagutom. Ang tanang kalisang sa kagutmanan, ilagayod na sinati. Hilabihan kagrabe ang kagutom. Gani nga bisan ang mga lalaki, may kauna sa panit sa ilang mga bakos ug ang mga sandalyas, ilan nang ginakitkit ug ang sapin sa ilang mga taming. Ang labing bangis nga pagsakit gipahamtang pinaagi ni adtong anaa sa kagamhanan. Linibo ang nangamatay tungod sa kagutom ug sa balatian. Nawala na ang natural nga pagbinatiay. Ang mga bana na nagpangawat ug mga salapi sa ilang asawa ug ang mga asawa sa ilang mga bana. Ang mga kabataan mangilog na og pagkaon bisan diha sa naana sa bakba gani sa ilang mga tigulang nga mga ginikanan ila yung ilugon because they were hungry. Ang yuta diin ang balaang balay gitukod nga ingon og gidaro nga uma kapin sa milyon nga mga tawo ang nangamatay. Ang nalagna nag-ingon diha sa Oseas 13 verse 9. Ingon dinhi, kini mao ang imong pagkalaglag, o Israel, kay ikaw nahulog tungod sa imong kasalanan. Ang katapusang pahina ni ining unang yugto sa atong sugilanon, atong makita kung unsa gayud ka mahinungdanon ang Dios sa mga matinumanon sa iyang mga pulong. Ang pasidaan sa nanghinapos nga kapanahunan. Apan, ang dakong katingalahan, mga higala ko, kay luyo sa makalilisa nga paghitabo, wala ni bisan usa nga Kristohanon nga nalaglag diha sa makuyaw nga pagkalumpag sa Jerusalem. Tungod kay, unsa man, ang Dios nagluwas sa mga nagpabilin nga matinumanon diha kaniya. Giluwas sila, giunsa sa mga Kristohanon paglingkawas sa makalilisa nga kalaglagan, ang Dios nagpasidaan kanila. Jesus give them warnings. You can read in Luke 21:20-21. Apan sa diha nga makita ninyo sa Jerusalem nga gipalibutan na sa mga kasundaluhan nan inyong masabot nga nagakaduol na ang pagkalaglag ni ini. So sibat na dayon. Yingnan they were reminded. Ug unya sila nga anha sa Judea makalagyo did ninyo ngadto sa kabukiran ug sila nga anaa sa sulod sa syudad papahawaa. Ang Dios naghatag og pasidaan kanila ug sila na nagtukaw alang sa gisaad nga timaan. Ug ang tanan nga Kristohanon sa tibok yuta nakaikyas nga wala gayud mahilabti, mga higala ko. Now, for all of us living in this generation, we must be watchful of this final warning, ang propesiya sa manluluwas. Kabahin sa kalaglagan sa Jerusalem. Adunay lain pa nga katumanan diin ang maong makalilisa nga pagkalumpag usa lamang kahanap nga landong sa mahitabo sa katapusan sa kapanahunan sa atong kalibutan karon. The prophecy warns us that this terrible thing that happened in Jerusalem will be experienced again in the whole world, and this tribulation will be greater, more terrible than what happened in the past. And the world will see this tribulation that has never happened before. Apan, dili kita angay mabalaka. Si Jesus nagpasidaan sa iyang mga sumusunod. Bahin sa paglaglag sa Jerusalem. Siya usab, nagpasidaan sa kalibutan mahitungod sa adlaw sa katapusang paglaglag ug naghatag kanato og mga ilhanan sa pag-abot miini nga higayon.
Ingon diha sa Isaiah chapter 4 verse 3, apa ni anang adlaw sama sa panahon sa pagkalaglag sa Jerusalem ang katawhan sa Dios pagaluwason ang matag usal kansa ngalan makaplagan nga nasulat sa basahon sa kinabuhi. Si Kristo nagpamatuod nga siya mo anhi sa ikaduhang higayon aron sa pagtigom sa iyang katawhan nga nagmatinumanon ngadto kaniya. And in Matthew, the last verse, Matthew chapter 24 verse 30 to 31. Nag-ingon, ug unya ang tanang kabanayan sa yuta managminatay ug ilang makita ang anak sa tawo nga moabot nga sinapuang mga panganod sa langit inubanan sa kagahom ug dakong himaya. Iyang mga pinili gikan sa mga sugdanan sa upat ka mga hangin gikan sa usa ka tumoy sa langit ngadto sa usa. Kini mahitabo. Mga higala ko. Nya ang mga dili matinumanon nga nagmagahi sa pagtuman og nagsalikway sa iyang pasidaan paggalaglagon mga higala ko. Ug naingon pagyud sa ikaduhang Tesalonica chapter 2 verse 8. Ug unya sila nga wala magatuman sa ebanghelyo pagalamyon sa espiritu sa iyang baba ug malaglag uban sa kahayag sa iyang pag-abot. Mga pinalanggang kapaglaom niining matahom nga kagabion atong hinumduman ang pasidaan sa Dios nga nag-ingon pabantaya ang mga katawhan basin og ilang isalikway ang pagtulunan nga natudlo kanila diha sa mga pulong ni Kristo. Maingon nga siya nagpasidaan sa iyang mga tinun-an sa kalaglagan sa Jerusalem. Naghatag kanila og timaan sa umalabot nga pagkaguba aron nga sila makagawas. Mauman usab nga siya nagpasidaan sa kalibutan sa adlaw sa katapusang kalaglagan ug naghatag kanila og mga ilhanan sa pag-abot niini aron ang tanan nga buot miikyas makalikay sa kaligutgot nga moabot. These are the verses nga magsulti ka nato nga doon na gayon mga ilhanan sa haduol na niya nga pagbalik. Ang adlaw, ang bulan, doon ay linog, doon ay mga ilhanan sa mga bituon. Those are the texts. And in Revelation chapter 6, makita nato din 12 to 17, nag-ingon, ug adunay unyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan, ug sa kabituunan ug diha sa yuta adunay kagul-anan sa kanasuran. Busa mga higala ko, magtuaw kamo. That is an advice to us. Matthew 24:33, busa magtukaw kamo. Nindot gayud ang saad sa mga nagtuman sa kalagdaan sa Dios. Ingon diya sa Marcos 3:35, sila nga magatuman sa pasidaan, dili mabiyaan diha sa kangit-ngit, nga ang maong adlaw moabot kanila nga dili andam. Apan kanila nga dili magbantay kay ang adlaw sa Ginoo moabot ra unya sama sa kawatan. Nga giingon diha, sama sa kawatan sa kagabion, 1 Thessalonica 5:2-5, kay nasayod kamo nga ang pagbalik ni Ginoong Hesus mahisama sa pag-abot sa kawatan, panahon sa kagabion nga walay masayod kun kanusa. Mahitabo kini. Verse 3, mahitabo kini samtang ang mga wala mutuo moingon, malinawon ang tanan og walay katalagman, apan sa kalit lang moabot kanila ang kalaglagan sama sa pagbati sa babayeng nagbati. Sa babayeng nagbati kanang manganak ka, ug wala gayoy makaikyas kanila. Verse 4, apan kamo mga igsuon, wala mangitngiti ang inyong mga hunahuna, mahitungod ni ini busa, kung moabot ang Ginoo nga sama sa pag-abot sa usa ka kawatan, dili na kamo makalitan. Verse 5, kay kitang tanan nalamdagan na sa kamatuoran, wala na kita sa kangitngit. Mga kahigalaan, si Jesus ang atong manluluwas. Nagahatag ka nato og mga pasidaan. Sa mahitabo sa unahan, ang iyang mga gugma, nagpasalig ka nato nga kita dili niya pasagdan kung kita mutuo ug musalig sa iyang mga pulong. The last text I would like to tell you found in Matthew 24:35. Matthew 24:35, nag-ingon, ang langit ug ang yuta mga hanaw, apan ang akong mga pulong dili gayud mahanaw. Magampo kita. Diyos namo nga makagagahom ni ining kagabion, daghan kaayong salamat sa paghatag ka namog pahinumdom sa mga nahitabo sa unang mga Kristohanon. Tabangi kami nga magpabilin nga ligon,
Tabangi kami nga makasunod gid sa mga kalagdaan, dili kami madala sa mga panglingla, panglimbong sa among kaaway. Hatagi kami kaisog, kaikag sa pagpabilin nga malig-on sa among pagtuo diha kanimo. Tabangi kami o Dios nga makabarug gayod sa mga ilhanan nga among nakita sa among kapanahonan karon. Nagapasabot lamang nga ikaw di na gyud madugay ikaw mo balik. Ug hinaot pa nga kaming tanan kauban sa among mga viewers makahimo sa pagpuyuan ng langit nun nga puloy-anan nga imong giandam kanamong tanan. Salamat o Dios sa imong pakigkauban kanamo nining kagabion. Ug salamat nga amo nang sabtan ang mga pulong nga imong gihatag sa imong anak Sister Ellen White. Amo kini nasabtan sa among kapanahonan karon because history repeats itself and make us ready for the coming difficulties nga moabot sa among kinabuhi. Salamat po Dios na ining tanan ug sa pagtubag sa among mga pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.